daghang mga Kristiyanos o lain sang tinuhuan ang dili motuo nga kining atong gikonsagrahan dinhi sa Santos nga Misa mahimog yung tinuod nga lawas og dugo ni Kristo. Lingiyay mong tupad na motuo ka? Wa sa di ay. Motuo ba mo nga kanang atong kanon, kanang ihatag sa pari nga puti nga gamay, lawas og dugo na kompleto na nga lawas og dugo ni Kristo? Hinay man. Too. Okay. Kung papilion mo litson, paniodto, litson, mga lamiang pagkaon og kanang hostiyas, hay may inyong consecrated host, hay may inyong unahog kaon. Ha? Katong litson, mga humba, mga sa panadiha, o kaning ni ang kaning consecrated. Congratulations sa mo mangita gid ani. Kana bang magpangita gid ba? Pero subo palandongon daghan nato ambot ka dinhi karon aning nanimba mga lawat bagid ning tanan. Daghan nato magsigig hago pangita og pagkaon para sa atong lawas, pamahaw, paniudto, panihapon. Gani mangutang gyud para dunay ikapamahaw, paniudto, panihapon. Pero musugot lag way kalawat-kalawat tagpila na katuig tungod kay nagpuyo-puyo way kasal. Tungod kay nagkabit-kabit, tungod kay nag same-sex union. Musugot lang. Subo ba landongon? Nya kining maong pagkaon nga atong gikonsagrahan mao ni ang magpapas sa sala. Tinuod yun nga mo papas og sala. Apan kanang pagkaon nga atong gihaguan, siging gasto, kaon gyud maayo, mangabrod pagid ta kay para lang yun mo palit anang pagkauna. Subo palandongon, di gid na makapapas og sala. Usahay makapasamot pa na sa sala. Kapila na kabuok nakasa og gluttony. Di ba? Unsa man ang gluttony? What is gluttony? One of the 7 capital sins. Unsa man na? Kanang pagpatuyang og kaon nga bisag busog na mukaon lang gyapon. Nya bisag busog na magdapag yung plastic, ipanood pag yung plastic kay i-reserve na sad sa sunod nga tingkaon. Busog na ha? Magdapag yun. Busog na taguan pag yung iyang pagkaon, taguan hangtod na lang usahay mga panos na lang. Di gyud ihatag sa mga silingan nga naidaghan kaayong sigig hinguy-a buhay gikaon. Iyang silingan. Siya didto labay ana mga lamaw perting daghana, mga sobras ilang kinaon. Mga iro gani mobalibad nagkaon, pero ang ilang silingan nga wa gikaon di gyud manghatag, mao na siya gluttony. Na sige, lingay mong tupad. Nasugod karon di na ta mangaon. Ingna ba? Siya unya unsa may atong buhaton anang atong budgets kaon na ipalit og slot. Duha ka klase ang atong paagis pagkaon o Ginoo mga igsoon. Na gitawag og sacramental way na asay mystical way. Unsa man ang sacramental way? Kaning Santos nga Misa. Mukaon ta nga preparado, wa gid tay sala. Nya unsa man sa nang mystical way ang paghigugmaay nato nga mga membro sa lawas nga mistiko ni Kristo. We are all members of the mystical body of Christ, and if we love one another without exemption or without discrimination to anyone, mahimutang nakakaon sa lawas ni Kristo. Nya ang basic requirement, kinahanglan wa tay sala. Naaga ni kay mortal sin, di ka pwede mukaon dinhi. Unsa may mortal sin? Nakapatay, ni attempt og patay, sama ng abortion, suicide,
Ana, or nagplano ka nga naa kay patyon, nanuhol kag tao kay imong ipapatay ng tawhana, nagplano na ka, mortal sin na siya. Ana, unsa pay laing mortal sin? Kanang imong pamukon ang mga holy images sa atong simbahan, mga holy things, desecration ang tawag ana. Imong uyabon ang pari, di man tingin na mortal sin. Tamparoson di ay, tamparoson ang pari, kana mortal sin na siya. Imong bugal-bugalan ang pari, pero imong uyabon, madadara na siya. Mortal sin, yapon na. Kanang kabit-kabit, kanang mag-maintain kag kabit, ana, mortal sin na siya. Kanang same-sex union, mortal sin sa na siya. Abortion, mortal sin. O na siya ay mga kinahanglan buhat limpyohon o na pa ka makakaog Ginoo. Pero kanasan nga maong mga mortal sin, mausad na atong gamiton pag limpyo, aron makakaunta, makahigugma ta sa atong isig katao. Kay kapatyunon ka ng imong silingan, unsaon man imo paghigugma niya. Suwa sa kamukaon niya, mystically. Nana. Para nang maghilak ang bata, unsa man na siya, venial sin. Kung imong kasabaan, pero iya man gidas gawas, mao na nay gitawag og mystical eating. Unsa may mystical eating? Dadon ko nis gawas aron dili ni madisturbo ang uban na nimba. Labi na gining nangandoy anak, unya way anak, unya magsigsaba-saba imong anak, maingon din siya, ug ako pala ning anak, okay unta, pero karon gidisturbo ko. Imo na lang ng dados gawas, no? Imong antoson dito. Init bang atong simbahan? Init o bugnaw? Init, no? Gusto ninyo ang airconon tani? Bitaw, gusto ninyo o dili? Kinsay mo ingon nga pader, ato na ning airconon, tasa kamot. Tasa kamot, tarong nga, tasa kamot. Mataas. Klaro kayo. Di man mo donate. Mao na gitawag og mystical eating. Ang sabay mystical eating, kana bang para sa ato tanan, ato na ipairkon aron mo bugnaw. Nya kitang tanan mo gasto palitag slot ana. So basig sunod semana bugnaw na ni kayo. Pero kamo, man say klaro, ingon sa mo, okay ra ni padre, ablihil na ng tana padre. Unyag mag-uwan sa ata siradan. Alimuota padre. Sige, ato ning ipa-aircon kay mystical eating. Ato ning tabang nga gasto, butang tag aircon dinhi. Mga kuan ra man ni kabuk. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 mga 18 ka buok katang tag 10 tonners nga kuan aircon anang diha ba pabarugon ba ana tagpila to na presyo ana tag 150 man siguro na 1,000 so kinahanglan tag 16 or ka 150 nya kanirong gidaghanon na sobra man ni 16 nya moangko ni rog tagsa so igsunod semana ako din ang ibutang din Masawan, okay mo? Ipalista dito sa gawas, angkon kog usa, ana. Kaabot lang tag mga 16 kabuok, ato na lang diri i-charge ang labor sa ato simbahan. Ana, no? Mao nay gitawag mystical eating. Og nakahimo na ta ana, Kapilinya di Fatima. Kuan gud to? 40 million. Karon ana say 6 million. Atong ginahinayag baligya. Nakatukod ta. Atong kumbinto, kini atong simbahan, kana inyong mga lingkuranan, tag 25,000 na, pero gihurot gina ninyong palit. Nindot kayo. Nindot ninyong lingkuranan, no? Aw bate? Ato nang gubon. Nindot Mao na gitawag og mystical eating. We love each other. We help each other. Sa unya pa der og mairko ning sulod, kanang naas gawas, bahala sila sa buhay nila dito. Di bitay. Ato sa nang himuon diha nga, sa man diha, sa gawas. Open air. Di ba?
Katong gusto og kana ganing dili ma-COVID, diha mos gawas. Katong gustong ma-COVID, diri mo sulod. Ana. Nilang giingon. Bitaw, maghimo gid tag mga butang dinhi og sa kalibutan nga makapalambo, makapreserve, makapalipay sa kinabuhi. Kay si Kristo nahimong pagkaon, pinaagi sa iyang pagsakripisyo, naganto siya, nagpaagas sa iyang dugo. Matod pa si ikaduhang pagbasa, gidan niya ang iyang dugo. Dili na katong gisgutan sa unang pagbasa nga dugo sa baka ang isablig. Ang iyag yung gida, dugo na gid niya. Ingon ana ang iyang gibuhat. Haron lang gid ta maluwas. Kita sad sa atong ginagmayng kaluwasan, sama aning kainit sa sod sa atong simbahan, maglinuwasay sa taginagmay, dili dugo lay atong paagason, ablihi lang ng inyong mga panudlanan, niya ibaligya baronan inyong mga sakyanan, inyong mga condominium units, inyong ibaligya, kay basig duha na kabuok, baligyang usa, bilin ang usa, niya ipalit og slot. Humanda yon ang atong kinabuhi. Mahimo ba na nato o dili? Mahimo. Katong mooyon, manindog ta. Ang dili mooyon, panguli mo. Bitaw.